So guys, continuation. So gikan namin parokya guys, gikan namin naglimpyo. So naanapod mi diri sa hanging bridge. So mo na mo agianan diri sa una guys sa eskwela kami. Mo na mo agian og muuwan og mubahaan hitsud mi dinhi mo agi. Pero dili mo baha to mispikas agi guys, pero sumpay ra gid ani nga sapa. Nya og muuwan lagi anhi dinhi agi kani siya hanging bridge ni siya nga kawayan pa ni sa una nya babuhay ra gipugong. So mo agi mi diri magtuya-tuya in town ag kanang nay hanging bridge kay what is babuhay ra gibutaw nya ang salug is kawayan. Tsa bukoy pa ning uban kay junjunan nila perting hadlika kay ilang junjunan di mag-uyog dito sa niya ang tubig guys tanawa ganina is gamay pa to nya pero nag-anam nagtaas ang baha so sa una safe road mi uli guys kay kuan man kanang naay safe road mi uli kay na may hanging bridge pero sa wala pa hanging bridge so sige no ko perting gisira na uli kag eskwela oy kay pag mi service wala mi motor so magbaktas pa mi uli guys. So naanad na pud ka di na pud hadlok sa una kay murag subig magkamang sa una ko yugon pero sa naanad na mi ay di na so karon nga nabintahan na ni sa kay simento naman so na siya improvement diba na siya improvement dako jud tabang ang hanging bridge sa mga duol ug sapa sa mga agianan nga moagi og sapa diba nya mao din imong sakyanan guys ang side wheel so mao na ni siya uso karon guys side wheel dili na uso diri sa amo ang habal-habal diba so nindot siya guys kay daghang musakay nya komportable pud ta musakay kay mura ra man pud sa isakay tag multi-cab multi-cab mo diba mo ni gitawag og side wheel guys diri sa amoa so mao ra to siya guys. Thank you for watching guys, bye, ingat.